Mayang gabi ato sang kalimtan siya atong concern sa gawas nga maghimo ta og pagtuon pamalandong may tungod aning tinagsip nga pagsabot ilabi na kining may tungod sa communication of properties, no? Theological maguni manang atong sayran ang historical background una unsa pagkabutanga nganong simbahan nagbato niining maong inuntang po nga pamaagi sa pagpadayag nga diin diha ang mga pulong ug terminology nga gigamit mao'y mugiya nato pagsabot sa lintunganay nga kamatuoran ilabi na ang mahitungod ni Kristo. Nga objective lang ta ato lang tan-awon ang ug sundon kung unsa gyud official nga pronouncement sa simbahan. Manang atong paninguhaon kay sa akong naobserbahan ug namatikdan murag nibalik ang problema kaniadto sa first, second, bisan pa gani sa 3rd century nga definition of terms ra mao'y problema. Sayod naman ta nga sa mga ecumenical council sa simbahan excluding tong Council of Jerusalem, sugod sa Nicaea, Constantinople the First, Chalcedon, no? Ngadto magkong higayuna naukyap ug naukay ang simbahan tungod kay nahimong problema theological ang mahitungod sa pagtudlo nga may kalabigitan sa kipadayag ni Kristo labi na sa iyang pagpakatao. Itawag og inkarnasyon. Tumaw nga dunay nanudlo nga si Kristo dunay duha ka kinaiya ug dunay duha ka persona. Munay usas kaniadtong pinaka gubot kayo nga Christological controversy. Muna nga ang simbahan uban sa kaalam ug lamdag sa Espiritu Santo objectively mideklarar kining gamit nga gitawag o sa Latin pa communicatio idiomatum o the communication of properties nga kini nakakaplag o tinubdan o sukaranan diha sa pagpakatao ni Kristo. In short, ang incarnation diin ang pulong nahimong tao diha sa persona ni Kristo. Ang atong tanaw ng San Juan Kapitulo 1 versikulo 14 nga ang pulong nahimong tao nga mipuyo uban kanato. Ngabot pasabot nining maong usa ka persona ni Jesus dunay nagkananlaing duha ka mga kinaiya. Sayod naman na review na lang ning ato ripaso ang iyang pagka-Dios o ang pagkatao. Kini nagkatigom o nagkatipon apan wa makasagol diha lamang sa iyang usa ka persona. Munang gitawag ni siya og hypostatic union. I presume nga mga Catholic faith defenders, they are not new of this. Pero ano na paghatag og point of departure, munang hiyoon ta mo to observe and to have the intellectual discipline, otherwise magkayagaw mo o di magkadimao ang pagsabot sa mga fundamental elements nga mao'y gigamit sa simbahan. Kini di ang duha ka kinaiya pagka Dios ug pagkatao nga nahiusa diha sa usa lamang ka persona ni Kristo
gitawag og hypostatic union. Og diha sa Biblia aron yun ninyong masabtan kining maong kahimtang duha ka kinaiya sa usa ka persona nga Dios nun, unya atong subayon ug susihon. Amot na ko ipasabot ang biblical nga sukaranan sa communication of properties. No? Kay aron gyud tang dili masaag ni masikyat pag sabot. Nga buti pasabot diha sa Biblia mo ni atong unang husayon kining pulong una. Unsaon nato pagbinisaya na haom og tukma gayud without destroying the original meaning sa teolohiya. Una, may itong may blackboard o waman, attribute. Oh. Ikaduha, ascribe. Sa gayuna, attribute. Ikaduha, ascribe. Monay atong unang unta pamalandungan kung makaplagan na nato ang tukma o haom gayud nga sa ato pananghubad sa atong binisaya ba nga dila pinulungan nga makabaton tag makakaplag tag haom nga hubad niinis binisaya nga dili maguba ang lintunganay nga kahulugan. Kay kung maghimo ta og mga terminology nga murag subject for misunderstanding o confusion, munay nahitabo kaniadto sa duha ka mga dagkong school of thoughts sa Alexandria ug sa kining gitawag og Antioquia. I presume nga you studied already the history of the church, especially in the 1st, 2nd, until 3rd century. And there were two school of thoughts at that time, Alexandrian and Antiochinian. Mentag Alexandria gali Egypt. Unya ang sa Antioquia, Syria. Kung nakinumdomos buhat 11:26, diha sa Antioquia ang mga sumusunod ni Jesus gitawag og Kristiyanos. Mga karaan kining mga Kristiyanos kining dapita. Unya kining duha ka mga dagko nga mga school of thoughts during the Christological controversies ingon sa wala magkasinabot. Pero eventually ngadto nakaplagan di ay nga ang ilang mga terminology ang gigamit, ang definition of terms nagkalailahi, pero dito nakaplagan nga parihar sila gitumbok nga kamatuoran. Kaya ang Antiochinian nag-focus sa humanity, unya ang Alexandrian na-focus sa divinity. With all the definition of terms they used, etc., to emphasize the divine person of Christ, blah blah blah, hangtod nakaplagan. Gani niabot pa gyud sa Europe, sa Western Church, sa mga Latin, to mention Hilary Porteous ug uban pa, nagkabangi ang Latin fathers ug ang mga Greek fathers. Ilabi na mahitungod sa pagtuki sa kamatuoran sa Santissima Trinidad. Kay ang usa ka school of thoughts na focus sa unity sa kinaiya sa pagka-Dios, ug ang pikas ka school of thoughts na focus sa three distinct divine person. Anya hinudumi Greek ug Latin. Paghubad pa di ay ngadto-ngadto ang lihok sa Espiritu Santo after many controversies. Mismo pang mga obispo nagkundimay, nag-excommunication sila matag usa. Halos pa i-appeal ang sa tupapa pag-excommunicate. Pero ang Espiritu Santo galihok, kaya nga naman with all the patience, nakaplagan di ay nga ang problema, definition of terms. Kaya nagkanalahi kagikan ang ilang mga school of thoughts. Pero the pinpoint, the same and one reality. Muna akong naunaan nga akong pahinumdom natong tanan nga mogamit galitag mga terminology, it should be
gikan gayud sa simbahan. Na kinahanglan it should be according to the mind of the church. Ang simbahan sa iyang lingwahe sa pagtuo, kinahanglan dili usbon ang iyang kahulugan. Kay ngano ang resulta ana mag-away ra. Kunya di ay lain-lain day ang school of thoughts, lain-lain ang terminology gigamit. Ang worst pagyud kung gamit og terminology nga wala gamita sa simbahan. So kung tinuod tang mapabusanon, tanan way gipili. This is addressed to all CFDs sa tibuok Pilipinas nga dapat unta we go back to the basic. Nya review na to ang history of the church ug unsay mga controversies kaniadto aron magiyahan ta asa tapadon. Mao nay ang natong timan-an nga ang mapaubsanon nga magkat-on sa kamatuoran mao gini kanunay lig-unon sa Espiritu Santo. Manang ako nangahas ko nga makaabot gyud ko dinhi ninyo kay mao nay ako una isip pari nga sama ninyo naningkamot pagpanalipod sa santos nga simbahan nga pagtulunan. Kinahanglan objective ta kay ingon sa nagbinata na ang sangputanan karon sa ubang mga CFD mo nay giingon nga diha tang dapita mamalando. Aron dili ta may scandalize, kinahanglan objective ta, no? So mo na yung unang assignment niya akong ihatag ninyo. Pangitaa unsay lintunganay kahulugan sa atong binisaya kining pulong una, attribute o ascribe. Kay matud pa nag-ingon nga ang diha sa Biblia ang tanan nga gihimo sa duha kinaiya attributed to or ascribe to the one divine person. Karon diha ng triling kay kita sa Pilipinas ang mga Tagalog lahi pud ang ilang paghubad. Ang kita pong binisaya sa Mindanao o sa Cebu mo nay una natong dapat susihon ug unsay meaning anang attributed or attribute or ascribe. Now, naghisgot man ta og communicatio idiomatum communication of properties unsa may buot ipasabot. Ha? Nga una atong sayran og balikan ang mga lagda niini. Dunay mga lagda rule ba? Rule. Oh, nya lisod man ni kay ngano man presyo man nga ang magtuon ani kinahanglan nasayod gyud sa fundamental theology. Not necessarily philosophy. Fundamental theology naa na diha tanan sa fundamental theology. Unsa man ning communication of property nga gipasabot nga matud pa the properties of both the human and the divine natures are now properties of the person and are therefore ascribed to the person. Kaya nga naman, nag-ingon man ko ganina, sa 2nd, 3rd century, dunay nanudlo nga si Kristo duhay persona. Munang simbahan mideklarar nga kung unsay gi-perform sa duha ka kinaiya, Dios man og tao nga kinaiya, amot kung saan paghubad anas binisaya, pahanungod, ipaangkon, dili lang ko mo hatag og statement nga official kaya naman gikaingon ko na sa unahan, this is dili ni univocal nga meaning. Equivocal ang atong hubad sa binisaya. Kay ako lang experience sa Western Mindanao, ang taktul man sa ila. Ha. Ug makadungog kag taktul, di gyud ka kasabot. Kay nga naman, ang mong nahibaw as binisaya, takdul man. Maglalis mo, taktul. Pero it pinpoints the same one reality nga mao ang pag sabay pag takdul may paglingin ba sa adlaw mo abuan sakto ba na sa atong binisayang Cebuano no? Oh. So akong ibilin sa inyong
kabuot. Sukad karon. Stop usa ta. Focus lang tada sa atong pagtuon. Pagkampo bahala na naman, guba na lang panaway. Focus lang. With humility. Tutukan nato ning mga pulungan, attributes o ascribe. Aron magsabot taon sa nis tinagalog. Ug unsa po ning sa Binisaya, nato ang Binisaya lahi baya ang Mindanao ubang some parts of Visayas ug sa Cebu. Kaya nga naman mo gini akong nakita. Mo na history repeat itself. Kaysa ato, di na lang ko objective lang ta. Nay nanudlo nga gigamit nga terminology literal. Ang uban pod figurative. Ang pangutana, ako magyong gipakli tanang mga magisterial nga dokumento sa simbahan. Wa man ko kakita og pulong literal ni figurative. So akong point is, kung mahimo, kung unsay gigamit sa katekismo nga mga terminology, maunay atong gamiton. Na ang problema karon kay ang atong katekismo gisuwat sa Latin. Unya gihubad sa nalaing mga pinulungan. Nya sa ato kitang Pinoy kasagaran gikuha nato sa English. Pag-abot na diri sa Pilipinas, lahi-lahi baya tag pinulungan. Ang mga Ilocano, ang mga Tagalog, ang mga Waray, etc. So kung ako ang pabuton, stop condemning each other. Kung dili maninguha ta ang unsay mga terminology nga gigamit sa simbahan sa yang original nga mga pulong, kinahanglan atong sabutan o pangitaan nato og tukma og haom nga kahulugan sa atong pinulungan without destroying the theological and fundamental meaning. Naotonta nga kining puntuhan inyong nasabtan ug dili mao'y sulbad nga maglabay tag mga pagdaot etc. kun dili mapausanon ta nga atong pamalandungan kay ang Espiritu Santo naa sa kanunay nagaliho. Kay diha sa kagulian ug kagubot mao ni usa nga mahimong bisan tuod og negative nga sitwasyon pero positive nga prompting sa Holy Spirit. Kay naa gyud ang iyang divine intervention as long as magbaton ta sa kasing-kasing nga mapausanon. Alam ta kaguolog tabangan ta dili Cebu kay dili man namoy atong punto. Atong punto diha mupadayon na gyud ta atong panudlo. Nga subay gyud ta unsay kuan sa magisteryo. So di lang ang mga pagsaway, panglabay, sa di lang na kay ana bitong mangga nga tamis daghang maging mulabay ana. So be objective. Be objective. Na may Ginoo gatanaw. Unya ato pong attitudes, ato pong mga batasan, ato pong disiplinahon atong kaugalingon. Kay whether we like it or not, atong gitun-an ang mga butang na iyas mga teologo. Kana mapausanon ta dihang dapita, pero wala magpasabot nga di ta pwede. Ha? Di man pwede nga ang mga mananagat nga mga butang, ang sigig utingkay ang mga mag-uuma. Dapat careful ta dihang dapita. Kana bang humble ba? So again, akong balikon, unsay lingwahe nga gigamit sa simbahan, kinahanglan mo'y atong paningkamutan, nga atong makaplagan ang tukma ug haom nga mga pulong. Kay it is the language of the church. And the language of the church is the language of Christ. Sa di na naman ang mga terminology na ngabot. Kay ako objectively, wa ko mangdaot both sides. Sa katekism of the Catholic Church, akong gitan-aw, wa may giingon dito nga literal, wa po'y figurative. Mag-isgot tas kahimtang nga natong gilantugian, patay bagdili. Ang butang na gyud diha, mingon na gyud, God died in His human nature. Dili na to putlon. Kaya putlon na to, masayop ta diha. So mo na'y shortcut ng usulti, mo na'y communication of properties. Dili na dugangan o God died literally, God died figuratively. Kung unsay nakasuwat sa atong mga magisterial documents like CCC, muray atong sundon. Dili na ta maglantugi kung asang pagkabutangan.
Kana paingon nga si Kristo iyang kalag ni atos mga nabilanggo. Apil na diha. So unsay naa gipadayag sa Catechism of the Catholic Church, dili na to interpretahon subjectively, kundi kung unsa gayud ang iya nga naa sa simbahan. So, ang problema, language barrier. Sama sa akong giingon, nga naglantugi ang mga Latin fathers o ang mga Greek fathers. Pagresulta pa di ay, ang duha, pulo sakto, wala lang magkatukma ang ilang school of thoughts nga gisukaranan. Kaya usa nag-focus sa usa ka dimension, aspect, ang usa po nag-focus sa usa ka aspect. Pero di ay nagtumbok sa the same reality o dito na nag-away sa mga terminology nga gigamit. I hope nga nakaigo ko dihang dapita. Kung wala, pasaylo ako, kaya wala naging ko laing mahimo. Wa ko po magpapretend nga teologo ko, pero di sa ko manghambog, naningkamot ko nga mukat-on ko kong theology. Ha? Kaya di mo ka ordinahan kung di ka mukat-on og theology. Di ba? So, mupadayon ta, ang unang lagda sa communication of properties, unsa gani? First rule, unsay gi-perform sa duha ka kinaiya, ang tawhanon ug ang pagka-Dios. Kinahanglan di lang nako binisayon, kay kayo ko na sa inyo na ning assignment, kaya pag kita magkasinabot ani, attributed or attributed to be attributed to or ascribed to the one person of Jesus. Muna rule number 1. Ikaduha nga rule, kung unsay gi-perform sa usa ka kinaiya, ayaw ipahid nga maoy gibuhat pud sa usa. Kana ang rule number 2 muhatag og katin-awan sa rule number 1. Take note, aron dili mo maglalis. Ang rule number 2 maoy maghatag og husay og giya sa rule number 1. Dili ingon nga nagkaguliya ang rule number 1. Musuporta siya. Unsa may giingon gali sa rule number 2, unsay gibuhat sa usa ka kinaiya, ayaw ipahid o ipaangkon sa usa ka kinaiya. Sama pananglit, kung ang pagka-Dios maoy ni perform, ayaw ipaangkon nga ang usa ang kinaiya sa pagkatao nga maupod ang niapil pag-perform. Sama pananglit, si Jesus mikaon. Unsa man ang bahina sa iyang pagkatao. Si Jesus, gibanhaw niyang patay, gipahunong niyang bagyo sa iyang kinaiya sa pagka-Diyos. Pero kay rule number 1, attributed to the divine person, namatay si Kristo sa krus, at ang gigamit attributed to or ascribed to the person, mo na'y atong husayon, unsay binisaya anak nga theological. And do not conclude, died, etc. literal, kay di gina makaplagan sa atong mga dokumento nga magisterial o uban pa nga mga dogmatic books. Munang careful ta diha, muhatag gali mo katin-awan, dili conclusive kay ngano ang Congregation of the Catholic Faith maora may muhatag og authorize mo deklarar ana. I hope nga inyong nasabtan. So kining duha klaro og tataw na ni nga lagda, do na man ni tulo. Pero kining duha mo na ni lig-on. Now, kung mangutana mo na ko, Pader, i-ascribe man ka sa to the one person. Si Kristo namatay man. Unsa may gisuwat sa katekismo, unsa may gisuwat sa kining atong mga dokumento nga magisterial, ipunaan mo na in his human nature. Kaya nga mo na communication of properties. Putlon maguna to, God died. Nga muhimo ritag literally, figuratively, etc. Dili. Ayaw na nag-isulat. Kung unsa tong tuas katekismo, mo ito'y gamiton, God died in his blah blah blah. Inaaw na ang communication of properties ng mga lagda naka-built-in na madihang napita. Kung ikaw na kay kabuo, aware ka theological nga disiplina, dili na kamulalis, kaya nga nakahibaw na makakunsay communication of properties. No? So, niyanhi ko din aron pagdasig ninyo, una, naunta magpabilin tang kanabang humble. Kalma. Dasag bisan pagpasanginlan ta nga mauni no mana, ang importante na ibaw man ang Ginoo sa atong
kasing-kasing, no? Like sama pananglit, ako lang nang gipicturan. Ako gikuha ning kining sa katikisim, no? Kay bawo naman mo ani. Ngayon din sa 6 to 7, Christ's death was a real death. So in terms of terminology ha, wala gigamit ang pulong literally o figuratively. Ang gigamit diri is Christ's death was a real death. Mo na akong pasabot verbatim tadi unsay nakasulat sa atong katekismo. Dili na natandugon. Otherwise, maparihata sa mga Dutch. Ang mga Katoliko, obispo sa Netherlands, naghimo ilang katekismo. Ug ang nahitabo, sama sa atong nahitabo sa CFD. So, unsay gibuhat sa Vatican, aron dili mayagaw, gipabilin ang Dutch Catechism, kay natural, mao mo to'y musubay sa ilang pagsabot yun nga as Dutch. Ug giubay ang Catechism of the Catholic Church. Indirectly speaking, buot musulti ang Vatican ug unsay nasulat nato dinhi mao ganay atong sundon. Ayaw na mo paghimog terminology pa. Kay magubot na mo diha kay dili man na opisyal. Naa man dinhi death ang gigamit real. Umayon kag literal, pa man na equivocal. Equivocal gali daghang meaning. Umayon kag real, depende na unsa nga disiplina ang imong gamiton, filosofiya, bakteolohiya, etc. Pero as kung ato gyud striktohon kung unsa gyud ang gigamit nga pulong, kana ray atong sundon. Ha? Oh, ayaw na mo paghimo paglaing mga terminology kay magubot. Oh. Manang ibaw ko na naminaw na turon online. Unya, kung mahimo, kamo po ayaw ninyo i-exaggerate ang problema. Kaya kung nakitaan sa mga CFD uban, pwera las tarong, putol-putulon ang video. Unya mo bombardiyo sa pikas. Dili man na mo atong prinsipyo, dili man na atong bylaws. Oh. Ikaduha nga atong tan-awon sa paragraph 600 sa number 624, by the grace of God, Jesus tested death for everyone. Tanawa ang gigamit, tested. Na ato ning binisayon literally nitilaw. Mo na sa atong binisaya, unsaon man nato ni paghubad gayud sa atong dila nga dili maguba ang nintunganay nga kahulugan. Mao tanay dapat atong lingkuran ug una. Ha? Mo na akong naobserbahan. Ang sunod na dinhi, His divine person continued to assume both His soul and His body, although they were separated from each other by death. For this reason, the dead Christ's body saw no corruption. Tanawa ang gigamit. His divine person continued to assume. Mao na pud ni atong hubaron sa Binisaya og puro pos mga Tagalog, unta pud ila pong pangitaon ug unsa gyud meaning pos tinagalog ug sa ato pong Binisaya unya diha ta magtakdo og una. Ay presume nga nakuha ninyo akong punto. Kay usahay mura ni kasabong-sabong ning ubang mga CFD ang sa nasyonal mo palaban sa mga pari nga mo pabor nila. Ang uban pod mo palaban pod sa pari nga etc. ug uban pa nang ingon natag mga bata aning pagabutangan. Mo na yung akong punto objective ko. Nga ako di ko malimot sa akong galingon akong gideklarar nga ang Cebu is the mother chapter. Though we have our national office, but it still remain kamatuoran na nga Cebu is the mother chapter. Dinhi man nahimugso ang CFD. O kamatuoran na nga dili nato yalison. Kay historically tinuod man na. Dili kay pasanginlan nga ang Cebu nga mother chapter nanudlo og irehiya. Who are you to utter such words of
murabag ni deklarar ka nga ikaw mo tag-iyas magisterium. No. Be humble enough. Kung ikaw mo i-assign, pagpadala, pagpahigayo na ayaw paghukom. Kung dili, imong takdoon ang duha. Kung naay mo supil, di yun ka imong desisyon. Pagpaubos, paningkamot, na unta, mangita ta o point of kana bang reference nga adto tang tanan magka-takdo. Kay dihang dapita ta magkasinabot. So akong nakaplagan terminology. Sunod niya akong gitan-aw. Kining kasulatan, no? Ang communication of properties diha sa Bible. Akong tan-aw una dili na to doon, no? Atong tan-awon ang San Juan 17:5. And now glorify thou me together with thyself, Father, with the glory which I had with you before the world was. Dinhi, kung nakabantay mo, si Jesus misulti nga mi-claim siya sa iyang himaya nga iyang naangkon sa dihang ingon tagpo nga kauban niya ang amahan sa wala pa ang kalibutan. Na tanawa ug naa ka didto sama sa ebanghelyo atong Domingo, di ba anak man ang Jose? Kaya nga naman, tao gud imong nakita, na duha ka dunggan, na duha ka mata, nga miingon nga, ang akong himaya, ang akong higugtan, kauban samahan sa wala pa ang kalibutan. Nabagoy mortal nga binuhat makasulti anak, makahimo anak, wala. Pero pinaagi sa communication of properties, dinhi masabtan nato nga si Kristo misulti anak, ang iyang gibasihan, ang iyang pagka-Dios. Pero inigtan-aw nimo, tao ang nagsulti. Dunay duha ka mata o duha ka dunggan. Nga usa lamang ka persona nga mao si Jesus. So ingon ana, importante ang communication of properties. Lagda ni nga gituyo gyud paggambalay sa simbahan aron magiyahan ang atong pagsabot. Dili kay isabong ang tanan. Ikaduha nga teksto nga atong tan-awon, San Juan 3:13. Matud pa wala pagay nakaadto sa langit, gawas anak sa tawo nga nanaog gikan sa langit. Wa pagay tawo nakasaka sa langit. Si Jesus miingon, gawas sa anak sa tawo nga nanaog gikan sa langit. Now kung tuwa ka dito pagkasulti ni Jesus, wa pay tawo nakasaka sa langit. Kinsa ding anak sa tawo? Si Jesus. Sama ra niingon si Jesus, wa pa kay nakaadto dito, gawas nako nga gikan dito. Ikaw naa ka dito sa tubangan ug apil ka na mati dito, mingon sa kawa ka ni malipong nga anak man ni Jose ug Maria nga panday nga amahan. Dunay duha ka mata, duha ka dunggan tawo sa manato nga miingon ka nga wa pay nakaadto dito, gawas nako. Tanawa ang communication of properties. So kini nga intellectual discipline ba mo akong buti pasabot. Kinahanglan atong tugkaron ug sabton ang communication of properties sa iyang mga lagda. Sunod nga atong lantawon na pamantay oras gamay, no? Kaning buhat sa mga apostoles 20:28. Be on guard for yourselves and for all the flock among which the Holy Spirit has made you bishops or overseers to shepherd the church of God which He purchased with His own blood. Tanawa, kung inyong tanawon nga matud pa kamong mga obispo nga gitudlo sa Espiritu Santo nga moatiman sa iyang simbahan, nga iyang gipalit sa iyang kaugalingong dugo, asa maning his ug iyang nga moriper sa Dios. Sa ato pa the church that God has purchased by His own blood. Tanawa ang communication of properties. Now, ibutang ta kana kay kabuot ug kahibalo ug intellectual discipline sa communication of properties. Sa imo lang suod sa imo nahuna makahatag na kaghusay.
applying those fundamental rules. Actually, there are 4, 5 nga to sa 6 rules. Pero kining duha, mora gini angay timan-an ninyo. Nabagoy dugo ang Dios. He purchased by His own blood. Pero nakahibaw ta nga kini mao si Kristo nga nagpakatao. That is why doon na siya unod og dugo. Nga mo iyang gigamit pagtubos sa iyang katawhan nga mao ang simbahan. So nini pagiha again, the rules of communication properties should be applied and observed with maximum and charitable discipline. Di na ta maglalis unta diha. Pero usahay, mutumaw mang pagkabray. No? Oh. So ako igo lang ko naghatag og husay sa akong matabang nga unta ato ning kapanaminan. Ha? Oh. Napay daghang mga dokumento nga mga nindot. Ug dili po nato angay hingkalimtan nga kining teolohiya o filosofiya mura ni sila mga mino sa pagkaon. Though they are connected to each other, I'm talking the philosophy and the theology nga gi-approve sa simbahan. They are connecting to each other. Nya mura ni mino sa pagkaon. Muna nga kung mubasa galita og mga panudlo sa simbahan, sayra ninyo unsa nga mino sa teolohiya ang inyong gisudlan. And teolohiya mutabang man nato na pagkat-on kay science of God, helping tools na to dig up, to dig the fundamental elements sa teachings Ginoo. For example, makadungog mata maingon nga ang Dios namatay, si Kristo namatay, etc. Ang Dios nagkadugo sama ni San Ignacio de Antioquia ug uban pa. Sayre unsa nga matang sa teolohiya ang gigamit. So kung ari ka sa soteriology, natural diha ka makakita og makabasag mga dokumento nga ang Dios gilansang sa krus. Ang Dios namatay gayud. Really, He's really died. Pero sayre kung unsa na nga teolohiya. Kaya sa matag filosofiya ag teolohiya, dunay iyang kaugalingong prinsipyo nga dapat atong sayra aron tang magiyahan pagsabot sa lintunganay nga kamatuoran diha sa panudlo sa simbahan. Dili kay magsigil na tag paghagpat bisag asa. Na unsa ganito murag mo pabor sa atong ipanudlo o kag ipamahayag, mura po'y ibalik-balik. Na pag muna para magiday, wa pag ina makasumpaki. Mura ni boxer o wrestler gaabot. Ngano isumpaki man nimo ang lingwahe sa soteriology o ang lingwahe sa Christology. Though they are connecting to each other, pero they are different kind of discipline. Pero complementary. Ug mao ni atong kasagaran nalimtan o nataligan na. Naot pa unta. No? Sa natad, sa soteriolohiya, diha gud mo makakita nga ang Dios gilansa. Pero hinumdumi, soteriology. Do soteriology, wala magpasabot kalimtan ang Christology. No, nahibaw naman ka unsay gipasabot. Presuming nga nahibaw na ka sa rules sa communication of properties. So don't be embarrassed and don't condemn others. Hinoon, subaya og sayra, gamitan ning tanang mga mino sa filosofiya o teolohiya kung asa ni siyang dapita nagkuha. O dito ni mo makaplagan, dito mo mag-uban. Dili kay usa tuwa sa album sa soteriology, ang ibakbak ko diri sa Christology, i-appeal pa ang Mariology. Nga sa pagkatinuod ang Mariology, Christological in character. Lantugian na, hasta ang mahalinahan. Kung ang iyang pagkainahan, literal ba o figurative, na kayo nga buang na ni. Pero wa ko mo konklusyon, kaya nga naman nakahibaw ko kung asa ng disiplinahan nila gikuha. Lamang, usahay, dili ta honest, imigsulti na to,
kung unsa na nga lingwahe sa teolohiya ang atong gigamit. Muna angay natong timan-an, ha? Kay aron dili ta ma-embaras. Kunya atong hangyoon ng mga CFD nga kung mag-video manggali o muhatag mo diha sa social media, hinumdumi ninyo nga ang simbahan sa iyang kinatibuk-an, ang iyang dungog, dili makatabang ng putlon, unya sumpayan og ato na dili na mao sa tag-iya sa video. Abuse. Muna akong naobserbahan. Kung mahinaot ko nga sa sunod higayon, makalugar ko aring Cebu, muhatag ko 5 months theology course, isang yun ani ra gihapon. Murabag source of kanabang pag-remind, pero theological na content. Daghan pang mga buta nga angay na tong sayran. So, sugod karon ato ng ikampanya, ha? Uban sa kanabang mapabsanon nga kasing-kasing mga tuod, no? Ato ning pangitaan ug unsa magihaom nga kahulugan ani. Kining mga pulonga ascribe, unya attributed, subayon nga to sa Latin ug ngadto sa Griego. Ayaw la sa ng English kung mahimo. Kaya nga naman atong targetong pangitaon sa ato na pud-on niyang pinulungang Binisaya Cebuano. Kay aron makapanundog pod ang Luzon, sila pod muhimo pod sila og ilang pagsubay tinagalog, Ilocano baka o unsa po pangpaginyo baka di maguba ang original o fundamental nga meaning. I don't know. Kung say akong Binisaya nakaplagan aning ascribe o attributed, ako mangitanaos bagang dictionary sa English Bisaya nga Jesuits ang uton. Kasagaran nito ang pinaka-haom yun ako nakitaan, ipahanungod o ipaangkod. Akong yukbo sa itong kapo di maestro. Monay, mayang gabi diya, bagsok. Monay akong yano o simple nga nakaplagan sa attributed o ascribed. Kaya na naman maglibog, attributed to the person, ascribed to the person. Munang ato yung magtinabangay ta pagpangitaan. Kay usanis problema, ang mga Tagalog lahi po sila. Ang mga Bisaya sa Mindanao, sagol may pagkahilunggo, sagol di masabtan. Ang ato din si Cebuano, pakidabulyo mata. Liko suwa. Sila liko suwala. Nausay maglibog. Nota dito usay magmisa ko, usiga akong mata, malimot ko, di ni Visayas. Mindanao din ni. O ang bulan daktol. Daktol mo na bulan, takdol mo na Cebu. Example na ba? Kung ingon ninyo ganina. So, mo-encourage ko ninyo, kung mahimo ato ng pamalandungan niya, lingkuran na to, asa ginang lintungan na yung meaning. Konsultahan to na to mga maikis atong Cebuano nga Binisaya. Kaya aron makaplaga na to, mahimo tag pronouncement sa itong Binisaya gamit anak. Kung mahimo, katong Latin tanaw na to. Katong Latin. Subay, Latin, Binisaya, tanaw na to. Kaya usay, bisa gani ka ng liturgy, hubad sa Binisaya, walang kayo matunog. Kaya sa original biya ka ng traduri. Yan ang gabi nga si Jesus gibudhian. Ang original natin, yan ang gabi nga si Jesus litugyan. Kay paradido may mas Griego. Handed down ba? Litugyan sa iyang kagalingon. Pero paghubad sa Binisaya, yan ang gabi nga si Jesus gibudhian. Nagaron, ikaw mo tanaw, gibudhian. Tinuod na po gibudhian. Pero subayunon kayo. Example lang. Sa original, mastikari. Ang mukaon sa akong unod, Binisaya, mukaon man. Pero tanawon sa Latin, mastikari. Sa Griego, sa Hebrew, usap. So, usanis mga example, akong buti pasabot, kinahanglan terminology gamiton, dili itong muguba kung sa lingwahe gyud sa Cebu. O di na to makaya atong i-quote. Ulaman. Subsisted in, kanabit ang ecclesiology ron sa Vatican to. Sa una kita, ako lang isimang gamay ha, hatag lang example lang.
Na careful tas ng terminology. Kana lang atong ecclesiology sa Vatican II karon ang gigamit subsisted in man. Subsist in. Nga bot pasabot ang point of departure ang Matthew 16:18. Nga kining simbahana mao ni iyang mga kinaiyahan. Ang characteristics sa atong classical nga ecclesiology mga timaan ug marks of the true church. Pero ang Vatican II wala niya guba. Iya lang gi gamay nga murag may nga pagkasulti ba nga ang kinaiyahan ng simbahana nga gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18 subsisted in makaplagan diha sa maong simbahan nga gitawag og Katoliko. Ang mga non-Catholics magapamati di kay sakitan kaya ato maingon nga subaya ko ninyo kung kining mga kinaiyahan na makaplagan ba sa inyong simbahan. Kung di na makaplagan nay dako ninyong trabahoon. Palitag makaplagan ninyo ing nami kay basig kami na sayo mutabang muanha mi ninyo. So dili Paul paminahon muna akong gigamit sa Mindanao kasi sa Mindanao kusog ang GSK, kusog ang ekumenismo dito nga mura na lang Ginoo ug ang Katoliko dili mag-uban nga ang kuyaw kay mga Katoliko dili na noon mangurus. Ako nagkabuan ko korek ana sa dili. Example na akong ipamahayag ninyo aron aware pud mo ba nga ingon ana di ay. No? Mo nang ako nasubo ko katan-aw nga do natay misunderstanding. Pero ako nakitaan dihang problema ha. Dili sa lintunganay nga problema kay wa tay problema diha. Pareha bali Alexandrian ug Antiochian na kung giingon niyo ganina. Na. Terminology. Ang kapait kay doon na po yung mga kaparian uban. Nga marugwa na maminaw sa ubang say. Ato na lang, pag-ampo na lang tao, tumahimo, ampo. Kaya di magkita pasagda sa Ginoo. May maginang iyas Ginoo kay tanan man mag-angay, tanan maluwas, tanan mapangalanginan. Mao gini akong iampo ug ipaningon. Klaro. Wa ko mo din ni kay aron atong pudimon kung kinsa tong paminaw na tong sayop nga panudlo, dili. Kato akong gisay sa inyo ganina mo kung tumong ito. Padayon. Amen. Amen. Ha? Salamat kayo, Brother Ram. Salamat kayo, Brother Sok. O pasayloan nga din rin taman. Daghang salamat. Oh, sige. Clarification. Oh. Nga may statement ni Father about sa issue na nag-ingon nga during the death of Christ on the cross, it is really the divine person who died. The divine person died on the cross. No, mabalik ko sa katikismo, di kumulali sana, pero kaingon ko na ganina, atong susihon kung unsay nasulat. Ha? Kung unsay nasulat sa katikismo. Iklaro mo ito ganina nga, nag-ingon din during Christ's period in the tomb, His divine person continued to assume both His soul and His body, although they were separated from each other by death. Wa may gibutang din nga ang persona namatay. Ningon raman din nga His divine person continued to assume. Muna akong ingon bitaw ninyo, unsa gid atong lintungan na ginisayaan ng assume. Wa man maingon ini nga literally. So muna akong ingon, unsa gali nga statement nga iyon mas madawat. Ayaw na mo magsidig langay. Nguditso na magbasa. Hangyo lang na to, pader, brat. Unsa may nasuwat sa katikismo, di na ta maglalis. Klaro man kay dinhi. Nga usaman, ang bikila ko rin sa akong binisaya, kini mang to assume. To assume. Sa to pa mihangop. Pero wa maulit ko. Na usaman na, wa pa man ta magsabot ana. Di mag-iyahay ta gamit og terminology. Ang resulta mag-iyahay ta og labay og pangatarungan. Nga wa gid ta katandog sa litunganay nga problema nga angay natong tutukan. Missionary dito. Motong ningon ko ganina, sabutan nato. Unsa gining sa binisaya. Kaya akong ipatanaw ganina, by the grace of God, Jesus tested death. Kato ni Hubaros binisaya ang tested, mitilaw sa kamatayon. Literal kayo, mitilaw sa kamatayon. Kung ibotonaw na mitested, mitilaw lang. Pero ang yung kaon todo ba? Oh, nya mo na hubaron sa literal, makayagaw ta. Kaya nga maghimo kong terminology, maghimo ko kag terminology, nga dili mo na mo isulbat, mo na ato agnihon, magsabot ta.
Nga unsay inyong gigamit sa Binisaya ani, mao po ni gigamit na mong Binisaya, atong ikonsulta ni, mangita tag person in authority nga mo define ano. Nga di na ta maglalis diha. Kaya ano mo kita ilalis na napita. Kana ra maging paggamit sa mga pulong o terminology. Kaya naman, sa filosofiya ba yan? Words are vehicles of our thoughts and ideas. Vehicles. Muna yung atong tanawon. So, diyan dapita, wag itayo niya ato siyang gilalis kung unsay nabasahan. Ato lang siyang gihangyo, nga ato ning sabutan. Ug diha kini bahina. Kay bawo ko, may bawaan yun na to, kinsay mga taas o garbo. Kaya mo ito magkundi man na. Assume. Naiingon din yun. But should also test that, experience the condition of kining tanan. Communication of properties ni. Oh, communication of properties. Nasa o mga ang intellectual discipline. Lailahi mga school of thoughts. Manaro maayo dito magyagaw, ato ning taltagon. Magsabot ka. Kung mo na gihimo simbahan. Parihabas ng tugi ba sa Franciscan o Agustinian. Kung wa mga matay si Kristo o makasala siya danog sa iba, magpakatao ba ka ang atong Ginoo? Perting lalis. Lalis. Gubot kay tanan. Limang kag ang mga Franciscan ningon nga abisa pag dili makasa si Adan o si iba, magpakatao gyud po na Ginoo. Ingon ng Agustinian og dumikap na unsa go taon. Gubot. Kung ni-intervene ang simbahan, gasabot unsay saktong termo. Pulos sakto. Nga di ay, di sa pagwa makasa si Adan o si iba, si Kristo mo pagkatao kay nga naman, pantukla iya mang i-elevate ang creation. Not necessarily nakasa. Samot na niyang i-elevate kay nakasa. See, kita niyo kina-advance simbahan. Wa maingon simbahan, sayop mo, Franciscan. Wa maingon na simbahan, sayop mo mga Agustinian Dominica. Ikuha, kana man 1 Korinto, nga mabot yang tukang panahon, ang tanan igabutan sa tiilan ni Kristo. Sa pagwa makasa, ang Ginoo magpakatao kaya naman i-elevate man niya. I-elevate. Theological na, i-elevate. Samot nang i-elevate kay nakasa. Ako punto din is ang disiplina ba? Ang disiplina. Diyang dapita objective ta diha. Kay di gyud makatabang. Di gyud makatabang. Sa Mindanao ito man ang kananay pasangilan Bradshaw. Nga ako mutan-aw bagos mga exposition ni Bradshaw, may bikil. May bikil. Ang tanaw ko speakers, doon ay bikil, pero in terms of terminology. Muna akong giingon, na iklaro. Pero ako maingon nga sayop sila. Wala. Bikil mo yun, terminology. Wala man mo gamit ang katikismo o literal o figurative. Wala man. I don't know kung nakabasa mo mga magisterial documents nga, ni gamit o literal o figurative. Ang ingon na gina, God died in His human nature, etc. Yeah, communication of properties with kanunay. Wala ba yung figurative, literally, o unsa di. Wagi pulong gigamit, gawas ana. Ginaot pa ko nga, inyong nasabtan akong punto de vista. I encourage you to humbly look for the fundamental meaning sa atong Cebuano. Kaya sa atong Bisayas, kaingon ko na, lailahi tag Bisaya. Ang mga Tagalog, pasanginlan po ta. Kaya nga naman, interpretahon na itong Binisaya sa Tinagalog po. Di ba? Kita niyo yung problema? Dihang napita, kita na po. Kung nga ito, naglawag niyo ito na masulbad na. Nga diha po makita, kinsa yung mga kana bang intellectual pride. Intellectual pride. Ato, humble lang dito. Sa Wayuntag, nga bato ura nagpabilin niya, Cebu sa mother chapter ganun. Mother chapter. Bahala na kung sa Cebu is a mother chapter. Historically proven na siya, di na kalalis. Okay? Sige, salamat kayo again. Salamat kayo kayo. Nag-retreat na guro yung mga pare sa Pagadian Diocese.
Sa pagadian diocese mo nang kaligtat ko na yung mga pari ron sa taas ba so? Daghan mi sa taas ron sa Balita Mili. Okay. Laro na. San Mateo 22:29, daghan nga sayop. Matod pa. Kay wala sila mosalig sa kasulatan. Ora nga, with that two texts from the Bible, palabihon na to ang pulong sa Diyos. Kanya daghan nga sayop kay kulang sila kay balo sa kasulatan, importante na para nato. Muna muuna ta og tagad sa pulong sa Diyos. Unsay gisulti sa pulong sa Diyos, mahitungod kang Kristo kung siya mamatay ba? Kana. Kinahanglan mahibaw ta unsay pulong sa Diyos kung ang Jesucristo mamatay ba? Unahon na to ang tagna ni Propeta Isaias. Isaias 9:6. Gihatag kanato sa kabatang lalaki ang kagamhanan ni katungtong siya nga baga. Paganganlan siya kay bulungan o pagtatambak. Kini importante ni. Og siya pagkatawag Diyos nga gamhanan. Iya importante na to sa atong panahon. Siyang amahan nga walay katapusan. Words have meaning man. Isaias na Bisayas na. Ang mga pulong doon na may kahulugan. Unsa may kahulugan na nang way katapusan? Doon na may katapusan. Kung may untag way kamatayon, mamatay na na. Kaya words have meaning. Muna nga, gitudluan ta ni San Pedro, unang sa Papa, 1 Pedro 3:18, nga si Kristo namatay siyang lawas nun nga kinaiya. Namatay siyang tawhanon nga kinaiya. Wago di apel nga mamatay ang Diyos. Mura nga, ato gihinumduman ng Isaias 9:6. You believe it or not, but that is the word of God. Mudawat sila niya na o dili, basta ka na pulong na sa Diyos. Huwag ang pulong sa Diyos di masayop. Salmos 89:24. Ningon ng Diyos nga akong mapulong, kung nun ako'y balao, di ko na usbon. Niilisdan ako ang pulong akong gigamit. Muna'y pong sa Diyos. Isaias 14:24, ang akong gipumulong, tinuod. Huwag ang tanan akong gitinguha, matuman. Ang akong mapulong tinuod. Siya man nagsulti ana. Kanang Isaias 9:6, Holy Spirit, the Father and the Son, are only one. Busa ang nagsulti na mismo ang Amahan, mismo ang Espiritu Santo, mismo si Jesus. Kanya, kung natong basahon ang Hebrehanon 7:24, pasyonahan na ito, nganingo San Pablo, kung doon na gani mo, reklamo na ako, sultihin sila. Nga kining akong gisuwa, dili ni ako. Gisulti ni Kristo. Matod pa San Pablo. 1 Corinto 14:37 ba na? 1 Corinto 14:36-37. Nga akong gisulti, gika sa Diyos. Kasi pong niya, Hebrehanon 7:24. Hebrehanon 7:24. Ang si Kristo milungtad sa walay katapusan. Si Kristo malungtaron kanunay kay iyang pagkapari walay katapusan. Kung sa may bom sa na milungtad kanunay. Bisan siya no nga panghunahuna nato, milungtad kanunay sa tupa kanunay nga na. Mora, mga nigong magkumigson, giunan na ito ang Biblia. Giunan na ito ang Biblia. Priority na ito. Sa teksto nga akong gibasa, gipadungog ninyo, gikan sa akong gibasa, ang buot pasabot nga, si Kristo, Diyos, o tao nga matuon. Kaya inisulti ba si San Pedro, 1 Pedro 3:18, si Kristo namatay siyang tawhanon nga kinaiya. Sa ito pa naiyang pagkatawhanon. Naiyang pagka-Diyos. Muna nga, balikon na ito nga, kung marita sa balaang kasulatan, o gyapon, ang Diyos Espiritu, Juan 4:24. Ang Diyos Espiritu, Juan 4:24. Ngunit ang Espiritu dili mamatay. So, di modo, giklaruhan sa Biblia nga ang
Kristo doon ay duha ka kinaiya, pagka-Diyos o pagkatao. Ay ang pagkatao ra mo namatay. Gikatagbo na ko ang bantugang teologo sa tibuok Pilipinas, pero niya sa Subo. Kay kitsama kayo nag-eskulag seminaryo, gikan sa first year, hangtod na para siya kada tuig. Gold Award. Yan ka na yung Gold Award, dili na kay bright siya sa teolohiya. All subjects. Buhay pa. Yan lang gusto mong tanaw niya na sa Katedral Mabisa. 91 na edad. Padre kay Monsignor Cayetano Hilbolingo. Monsignor Cayetano Hilbolingo. Mga pare nga nakailanan, hibaw sila. Nga number 1, pero umildi kayo, humble kayo. So, I will tell you, Ilachi. Masaman mo, Senyor. Kung si Kristo nga siya, Diyos, so pa siya magpagkatao. Kung ang Diyos mamatay, ganun magpagkatao pa siya? Nga may mamaning tubso niya, nga sa iya lang pagka-Diyos. Hindi na siya makinaglawas. Pero kita na iba, nga ang Kristo ni sunog og dagway sa pagkatao. Bosa, Diyos og taong matuod. Kung mahimo niya pagluwa sa kalibutan sa iyang pagka-Diyos nga mamatay, di na kinahanglan siya glawas. Nakakita ka sa logic. Simply kaya na. If He is being God to redeem us, and His being God would die, why does He need a human body? Nga di ay maluwas man ang kalibutan, ang katauhan, pinaagi siyang pagka-Diyos ng mabantay siya. So that is the logic. So, now, if He assume the human body, niya mo ay namatay. Nagpasabot nga yan, pagka-Diyos nila mamatay. Katong isulti ni Padre Joshua Cardona. Naamo to sa New Catechism. Catechism of the Catholic Church. Sa kuho ko malagang, ang kanang porteo na ba? Na sa paragraph 630. Masay po niya, nga the human nature of Christ has body and soul. When the soul separate from the body dies. And He assumed the body and soul. While the body and soul happen to die, kay mamatay man ng lawas tao o buwan ng espiritu, pero gi-assume, kung saan man ang ibot ng ipot, gi-assume ka na bang yanon lang pagkabina siya ba? Gigunitan. Pero si bulpin ba? Gunitan ni mong uhas. Gunitan ni mo ang tabon. Hay man ang tabon, diyas to. Hay man ang uhas, diyas wa. Nibuwag ba na ni mo wa? Muna nga nag-assume. When Christ assumed the body and the soul, what is candid explanation? Wa mamatay iyang pagka-Diyos. Kaya ni-assume siya, ni-kunit siya, sa niya pag-kunit patay sa siya. Nasa 6:30 muna kung igamit sa pagpasabot niya ng Diyos nili mamatay. Ang iyang lawas o kalag nagkabuwag, pero wa na mabuwag niya, kay gigunita niya ang kalag o lawas sa iyang divine person. Niya ka ng divine person, nag-isgot sa Diyos wa atong bisita. Nga na sa Catechism, na sa book of philosophy, page 36, Fundamental of the Catholic Church. Na sa nama mo na anong libro ha? Fundamental sa Catholic Church. Page 36. Pahina 36. The Father is eternal. The Son, Jesus, is eternal. The Holy Spirit is eternal. They are not three eternals. Only one. So na yung pangutana, what is the meaning of eternal? No beginning and no end. The Father has no beginning and no end. The Son, Jesus, has no beginning and no end. The Holy Spirit has no beginning and no end. What is the meaning? They do not die. Wala sila mamatay. Eternal God. Huwag sinugdan o huwag katapusan. Silikuot kayo, pero namatay.
Huwag sinugdan na huwag katapusan, yan namatay. Dili, doon na di katapusan. Silikuot kayo ba? Muna may timan na to nga, that is based upon the Bible. Kung dito mo to, philosophy ni Cayetano Hilbolingkong Bantugang Teologos Pilipinas, sabi sa gasang parihan, bisag-bisag na kardinal ng uban. Why nagsugod, nagkikasag year 1, hangtod na pare, na kada tuig, gold awardee. Gold awardee mo sa champion siya. Pero humildi kayo. Makita ni Mos Cathedral, umisa mo na. Amigo mo sana ni Brad Efren de la Serna. De la Pina. So that is it. So, atong giuna the Bible. Ang sunod na to, ang ginganlan na to, dogma of the church. Isgutan na kanina, Padre Cardonas. Naringon siya nga, and God tested death. Narawa? Nga ang Diyos nitilaw sa kamatayon. Dili na mo ang eksakto ng statement na nasa page 68, 168. Sa dogma, teaching the Catholic Church sa dogma, page 168. Kasi po nito, paminaw pa kayo, kaya naginagin na. Ang librohan na si Adam, na si Lord Zipri, sabto, itong na kahuputan na. Monumental sa Catholic dogma. Page 168, paminawara, in English. The divinity of Christ remained unimpaired while He tasted real death in the flesh. Mao gani pinulungan, di na abay basa niya. Nasa ko no? The divinity of Christ unimpaired though He tasted death in the flesh. Sa may binisyan niya na, nga ngiyang pagka-Diyos, wa maunsa. Bisan nga siya nitilawas kamatayon sa iyang lawas nga kamatayon. Muna mo na eksakto. Dili lang mo ditso kag tested sa ito pa ang Diyos, nitilaw yung kamatayon. Tanawa ang premise. Ang premise. His divinity unimpaired. Kung sa may binisyan ang unimpaired. I mean, siya, nawa mo ang sama. Kunti bagyo ha, pero huwag yun mo siya. Huwag yun mo siya balay ni Antonio. Buot sa bato mo siya. So, muna, the divinity of Christ unimpaired while He tasted death in His flesh. Samtang nitilaw siya sa kamatayon sa iyang pagkalawas no. Pero wa maunsang iyang pagka-Diyos. Arita ni Santo Tomas de Aquino. Kinsam na Santo Tomas de Aquino. Mo nang bantugang Teologos tibok kalibutan. Pagkasuod ng Rosario, 20 volumes. 20 ka volumes. Naas library. So magdoon ko library, patli-patli lang ko puti baga. Nya isilip na sa mga professors tungod sa bantugan. Ilabihan ka mabubsanon, ilabihan ka santos, ilabihan ka angelic ang iyang mind. Masay po niya. Now we believe that Christ died on the cross, but His Godhead did not die. Only His human nature. Binisayon na. Mututa nga si Kristo namatay sa cross. Pero buhi, huwag mamatay ang iyang pagka-Diyos. His Godhead did not die. Ang iyan ang pagkatao, huwag namatay. Yeah. Doon na katay katarungan rong itipigan dire nga makalabaw si Gisulti ni Santo Tomas de Aquino. We cannot say that God died. But we can say that the human nature of Christ that died, His human nature that died na His divinity. Santo Tomas na. Yeah, doon na katay kusog, kamahuan nga mo mulantugi niya. Ato na binasyan, karon mo tuota
nga si Kristo namatay diya sa cross sa iyang kinaiyas pagkatao. Pero ang iyang pagka-Diyos, wa mamatay. Ang iyang kinaiyas pagkatao mo'y namatay. Sa tutumas na, pareho na sa gisulti ni Padre Cayetano Hilbolinggo, logic lang iya. So, ang Diyos, si Kristo Diyos man. Siya pa siya matao, Diyos man. Kung mahimo niya nga isip Diyos pagluwas sa katawhan, pinaagi siyang kamatayon, isip Diyos mamatay. Ganong kinahanglan pa mo siya lawas? Sir, logic na. Sa ito ba that is strong philosophy. Na, ang iyang pagka-Diyos, mamatay siya niya, ay ganong ngita pa mo siya lawas mamatay. Oh. So that is it. Muna nga, kabasas mo na nasa page 147. Sa libro, kanaan niya nasa nako, kupan ninyo doon na. Kanang The Teachings of the Catholic Church, page 147. Say po, minamunin ni pagayo. Say po, minamunin ni pagayo. Kaya ko kay baon ninyo pulos pa pareha na to. Kaya doon na naman tayo mga Catholic defenders nga, takli na dito. Di nakakita ang butambong na to. Sa may pong di sa atong mabasa. May importante kayo. If anyone shall say that God died and happened to suffer the agony of the cross, not his human body, that man is heretical, according to the Bible. Brad Adam, di ba mo nagsultihan? Binisayo na ko, kung doon ay sa katao umingon, nga ang Diyos nga namatay, ug mo'y gisakit diya sa cross, dili ang iyang lawas o kalag, kanang tawa na irihis. Dili ko nagsultihan na. Basahan ninyo, kanang page 147, katong doon na ng libro. Uban na to din doon na. Muna, dili kita irihis. Katong mingon nga ang Diyos namatay, mo'y paantos sa kasakitan, dili ang iyang lawas o kalag, kanang tawhan ang nagsulti, ang Diyos namatay, irihis na, according to the Bible. Dili ako nagsulti, naging butangan po man rin, according to the Bible. Philippians chapter 2. Maunong ko din. Kasi pong ni Padre Cardona, kami duha, yatagan mig order, nga si President Adam Ampero Sisog are not good standing in the national government. Kasi pong neighbor may ganun na. What? Who are they? Kinsa man na sila? Magisterium na sila? No, isang di ba? Kadungog ka ni no. So, dili ta magpakaroon nun. Dili ta magpada sa katarungan nga sayo. Ang katarungan sa Biblia, importante na. Pero ayaw mo kalimot ni Balaam. Ano di mo malimot? Hinumdumin lang ng bala. Balaam. 2 Pedro Kapitulo 2, 15-16. Si Balaam sa kabatugang propita sa Diyos. Naila sa iyang mga mayong mga panagna. Pero iyang gibaligya ang iyang pagkapropita ngadto sa pikas. Sa kaaway, aron mo'y makadaog sa guba, mapildi ang Israel. Kay ang mga propita God, basta managna, utuman mo gina. Iya kay kato si Balaam. Balaam. Dako mang propita, gibaligya niya. Iyang pagkapropita. Yan ay buong lang siya kay iyang asno nga sakyan, musuki man. Kung bunal-bunalan niya. Kanong imo mong bunalan? Kanon din mo makapasugot sa akong pagsakay ni mo. Sinin ako masugot ni mo. Kaya imong gibaligya imong pagkapropita. Nagkasulti pa. Nagkasulti pa. Ang asna mo inisulti. Yan mangita, tag-asna nga musulti na to. Nganong ibaligya ni mo imong pagka-Catholic faith defender? Nganong magpadaka sa lapi? Ako kay ba? Mara mga hinigugmang kumingsoon, ni ata aron ta maluwas. Ni ata aron magagamit sa Ginoo pagluwas. Ya, wa tama gyud nga sa kataong magsultis tinuod, magsultis kamotoran sa Ginoo. Nimo nang bugiro asa man nimo basa nga mo sulti ka sa pulong Ginoo diya bugiro ka.
Ako, prideful. Isang na prideful, gibalir man na. Full of pride. Gibalir lang, prideful. Pero wa sila makigtubag na ko. Kung kanay magsultisog na sa Biblia, di mo na tinuod. Kanay magsultis dogma, di mo na tinuod. They do not really answer every point that I have stated before you. Ngayon na yung tawag na ko, adaghan magong totoo ng sok, o anong pumutagig sok, daghan kataghan tuon ito na kay prideful man na. So, mga isuod, katong ingon di Padre Radona nga, pasagdan lang na to, kay papasa na ng tinta. Ang nadungog na ko ni Monsignor Caetano El Bolingo, so, pabuta, musurpis ka ina, yangan lang kan lang irihis, musumalik na din. Sultihan ka. He is a theologian. Siya ito naging this is a logic so. Si Kristo Diyos, diba? Oo. Karon, kung siya ang pagka-Diyos, mahimo niya pagtubos ang kalibutan, katawa. Nga siya nga Diyos mamatay. Nganong magpagkatao pa man siya? Nganong paabot pa man siya? Nga doon ay kiniiyan ang tao mamatay. Nga di ay siya ang pagka-Diyos mamatay sa siya. That is illogical. Masa na po ng illogical, sabi siya, dili mayong katarungan. Dili mayong katarungan. So, mo na nga kita teleng uban ninyo bingon mo. Mahal ko kay doon na ba yung mga pare nga nagtawag sa mga pare. Ubot ibaw pa mo niya na. Pero siya kasigala na to isulti gyud pare. Monsignor pare. Gipanawag mami. Yaw siya man. Kana si Sok nagtudlo nagsayo. Wala apil sa Adam. Nagtudlo nag-irihiya. Heretic na. Busay mo butuon niya. Mga pare, gitigom. That is it. Muna nga. Nagbabot ra ko, gumingon sila, Rutsok, naido ka ubisbo, minaw na to. Okay. Ako yung affirmative. Tumatudaan ako na si Kristo siya ang pagka-Diyos, mulungtad ka nun na dili dumagat. Pero ako manghagit, kay dili man ako kinaiya na. Pero ako'y hagiton, bisag kamo'y hagiton, isumbong nga rin ako, isulting rin ako itubang na. Any Catholic faith defender that would be challenged of debate of anyone, call me. Mingon ko ayaw pag-debate. Ako'y matubang. Ako ng responsibilidad. Una, timanin na ninyo. In fact, i-put up na to sa Plaza Independencia. I-put up na to. Tuyo na. Magsugod na to. Magsunod-sunod duha. Alayong reliyon. Ang sa Pentecostal, ang sa Church of Jerusalem, o Church of Christ of Jerusalem, ay ikato SDA. Wa ko kung magagan nila. Sila nagagan ako. Mulipay ko na. Kaya di magungan lang, di ko gusto sa mga kinuha ni Sok, magagad na magdebate. No! But challenge me. Yeah, let us read your topic. Debatable gani mong topic. Usar gano kong hangyo. Doon na tayo moderator. Doon na tayo timekeeper. Kaya wag yung samo. Kaya usas mga rules na why mo sakgaw samtang nagsulti ba pikas. Kaya mo na yung makagubot. Yeah, topic na to sa katapik, di na tayo mag-isgot og lain topic. Yung doon na kay reklamo, ayaw po, siya pa diya, tawgal lang ang moderator, siya ra mo minaw kung siya imo reklamo. Doon na sayop ko, kung nag-roll ko, siya mo pagkanaog sa ko. You are violating the rules of 1 and 2, then you will be cast out. Ikakatiwas debate, pingitan lang tuloy ni mo. Marami ni kong makungikso. Samtang buhay pa ko. I will try to continue that sa Plaza Independencia. And sige na lang debate dito. Ang uban niya mingon, atoan na ninyo si Sok. Buti na lang, saan nung gina. Basta ang inyong tema debate lang. Kung di ko gusto saan nga kamoy may mulhagad. Kay dili na may mulhagad. Pero hagdon mo, ay lang, ina lang, okay. Ito si Sok. Tanawan na to, ang topic na to.
Lasa depende sa isulto. Muna nga, ako ramong sultihan sa kaagi sa kong kinabuhi, daghang kay kong gitrain, Mindanao, Davao, Cagayan, etc. Ngayon ba nagbudhi, nawatod pa si Sok, sana ka mapaytason nga magtutudlo. Doon na rin nadaan niya. That is a lie. That is a very bad argument. Kung sa katao, imo na mapanamas-tamasan, kaya wa kay gusto niya, that is a bad argument. Sa professional debate, you are bankrupt in real argument. Pagkanaugon ka sa juez, si judge, kanaog na, dili ka usa ka debater, yun nga, atake kag personal. They are always attacking me as prideful, balihan ng prideful, full of pride, bugiro. Hambog, sulti dito sa tinod, sa pong sino, bugiro dito. Kung sa, ako rin mo kang yun, you are free. Doon ay duha na ito ka-Catholic defender na nang hinako. Ngamontog yung sa speakers. Pag human ipaibaw ko because of something. Manangin siya. Isang di mo manangin, you can go to other party. But do not forget, you are standing against me. Maybe you are prepared to face debate with me. That is it. Because I am ready for this. Pero, bantayan lang yun, nga di ko magagad. Nga akong argumento, para na ko ba? Klaro yun, nga akong argumento sa Ginoo. Naas Biblia, Book of Wisdom, chapter 30, verse 14. Silutan ko ang tao na magtudlog sa iyo, mahitungod ka na ko. Sa Diyos na, kung kita magtudlog sa iyo batok sa Diyos, silutan na niya. Tili dia niya. Kalam, Kapitulo 30, versikulo 14. Doon ay taong magtudlo ug sayop, mahitungod ka na ko, silutan ko ng tawanan. Dili pa na sayop nga ang Diyos nga di mamatay, ingno di mong namatay. Nga naa magin sa Biblia nga ang Diyos dili mamatay, naa man as dugma na to. Kung iskula ka pagkapare, one of the subjects is dogma. Naago na. What is the characteristics or the nature of God? Tell me, 3. Omnipotent, omniscient, omnipresent, and He is pure spirit. Yung pure spirit gani, di na mamatay. Kaya may spiritong mamatay. Bueno, salamat kayo sa inyong pagpaminaw na ko. Basta, I feel the wind. Ibati na ko ang hangin. Kasi may pagsabutan na, naibaw ko nga doon ay mga Catholic defenders. Mga tinunan na ako. Di ko magmuyboy kanila. They are afraid. Nga ka na akong ipanudlo, heritika. Come and face me. Let's have dialogue. Mga tinunan ko sa Cagayan. Davao, nagkakaya na sila. Visayas. Luzon. Yan, magtudlo ko heretical? No, sir. God is my witness. Heretical ba ang pangingon nato nga si Kristo dili mamatay sa pagka-Diyos? Heretical ba ang pangingon nato nga si Kristo namatay sa pagkatao? That is not heretical. You cannot find any dogma book that is heretical statement. No. Katong isulti na ko, inina. If anyone shall say that God died on the cross and He was the subject of death and penalties of the soul, the Godhead of Christ, not His body and soul, kanadawan na mo i-raise. Ngunit sa katao mingon, nga ang Diyos mo'y namatay, mo'y nakaangkol sa kasakit o pagdagmal sa cross, dili ang iyang pagkatao, kanadawan na i-raise. Brad Adam Kapasana, page 147. Nga tawag yung tinguha mo ka. Kana sila di mag-unite. Kaya mo ko sila mabasa ba? Di man nila ninyo ha? Naiduha para di mo mag-ignorante. Naibasa nila. Sa Catechism of Council of Trinity, page 56. Kasi po, we can strictly say that God died, though His suffering and death are incidental to His human nature only. Pinisaya na. Pagkasulti ta sa eksaktong pagkasulti ang Diyos namatay. Ang iyang kasakit o kamatayon
namatay sa iyang pagkatao. Kana importante ng katapusang word. Siyang pagkatao lamang. Ha? We can say in the strict sense of the word that God died, though his suffering and death are incidental to his human nature only. Kanang only po tinagamay ang word, kung muna kinarakan. Kaya namigog kang Amerikano nga sundawas pa sugbo nagkigupat ni Ristalisay. Napildi ng Amerikano. Pero ang Pilipino ra mo namatay. Pero wala. We can see that God died, but though his suffering and death are incidental to his human nature only, nothing else. Ngang namatay niya na pagkatao, ngayong lawas, only, wala lain wato maapil ang pagka-Diyos. Pero giapil ang Diyos o pagpibaw nga si Kristo, Diyos ang tao nga. Pero namatay, literally. Na literal mo na, kamatayon nga literal. Yung sa mga kamatayon nga literal, nawat ang ginawa, namatay ang Diyos. Na nasa question 4, answer 5 and 6. Unsa man ang matangas kamatayon namatay ang Diyos. Tinuod yung namatay. Nawala ang Diyos yung ginawa. Unsa man mo na ginawa, patay. Yung tinuod na, tinuod. Ang iyang pagkatao mo ipasabuti nga li. Pero dili iyang pagka-Diyos. Pero ang ila, siya man yun, ang second person. Siya, si Kristo. Siya ang Diyos. Namatay yun literal. Kanang literal magod. Sakto itong ingon ni Padre nga, kanang literal di mabasa. Kanang figurative di mabasa. Pero the truth can be read. Bible and dogma. Okay? Salamat kayo. Palihog manindog ta. Sa ngalan sa Mahanog, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan. Salamat sa imong gugma ka namo. Salamat sa imong pagduaw ka namo pinagi ni Padre Joshua Cardon. Among kauban, among higala, nga nagpamit ka namo karong gabi na. Salamat, panalipdi kami sa mga diskasya kadautan o katagi kami kanunay sa imong Diyos nun nga kadasig, Diyos nun nga kaisog, pero dili magminalito, dili maghimog dautan, kundi magalagad kanino. Once panabang ni Santa Maria Virgen atong inahan, Amen. Singalan sumahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen.